Mga binati og minahal kong matalom nun. Okay. Mauna update sa ato ang Matalom Municipal Extension dire sa lungsod sa Matalom, guys. Atong bisitahon kung unsa kanindot ang atong gipalapdan nga municipal hall dire sa lungsod sa Matalom. Kinahanglan nato ang pagtinabangay panaghiusa alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay. Today is Sunday, nag-update ta sa mga proyekto nga gihimo diri sa lungsod sa Matalom. Aton, guys, ang Matalom Municipal Extension gihimo ni aron mahatagan og maayong serbisyo ang katawhan diri sa lungsod sa Matalom, guys. Katong bisitahon, guys. Okay, mao na atong adtoon. Sikta ni si Dagianan niya maonig mga kahimtang nga mga proyekto nga gihimo diri sa lungsod sa Matalom, guys. Okay. Mali, guys. Ito na. Aski ni si Dagianan at the same time doon na po yung motor powder skilled. Okay. Ni, guys, ang Matalom Municipal Extension. Okay, kuan siya dyan. Okay, ni, guys. Anya okay, mana ni extension ni siya sa munisipyo niya. Okay, guys. Kinahanglan jud nato ang pagtinabangay panagiusa ato gayong suportahan ang administrasyon headed by sa atong buutan o maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio aron magpadayon pa ang mga programa nga gihimo para sa katawhan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Tibok Team Pahulio, guys, ato gayong okay, hapit na gid sila aron mahatagan jud og maayong ang serbisyo ang katawhan diri sa lungsod sa Matalom, guys. Okay, mo na extension siya niya. Okay. Okay. Ang latar ko, guys. Okay. Mo ni ang extension there is lungsod sa Matalom, guys. Okay, mo na ni itong munisipyo, gym. Okay, mo na itong munisipyo, guys. Okay, mo nag-extension siya sa atong munisipyo. Okay, ako daghangyo nga managhiusa kita magtinabangay alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay, karon is Sunday, is a Palm Sunday diri sa Pilipinas. Iko pipi tinuoray nga mo serbisyo alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom.